Everyone, good morning. So, may dakdi di bulinaw. For this time, wow. This time, kuan, di ko ini pinalit or inutang. Paluto la ini ni mama. Ako nugangan. Paluto la. Kay tikatukon siya sa Danau. Nagpalit. Para siguro sura-sira. So, hindi ako kay nagpatula siya. Tulaon ko tasan ni baprituhon ko. Mung ko ukoy. Ako yun ko kay gimpapapaksiw sa ako ni sus kay kakuti. Makakuti. Ako yun ko nala. May mantika pa manak didi. Siyempre, nag-arok lat saya panlamas kay warak panlamas. Ultimo piso. Waray na kami piso. Kay mapay na lang naghatag siya kay kung wala diri ako makaluto kay wariak talaga paralit. Nagsabaw pala kami kagabi. So sabuan ko na lang kay sa era. Siguro magkuha lang niyan para sa kabataan pati kan maki. Damo-damo ko lang sabaw. Gugti, 50 kilo. 50 kilo pero pwede na agad siya. Sira kasi kay nagkukuan sira si nagtutula. Sira mama. Tanggalan ko la kuan kay mapait. Mapait. Tanggalan ko hasang. An okoy ulo la kay gugti man siya. Pwede makaon ng bukog. Pagdag ko iton, tanggalon talaga ang bukog kay magtarong. Marasang bulinaw kaso makutila. Ato ang kabataan sa gawas. Sagdang mo para uyag para man mamilaw pag may motor. Ato la siya dada. Ato siya dada. Manghod niya manghod ni Maki. Hindi man pinasaway. Sagdang ko nala. Para makapuro tak nga di. Magkwampak nga ni sungo kay. Waray na nga ni sungo. Maguram na lakson dang.